Nanganti ang National Bureau of Investigation kon NBI Region 11 nga kasuhan gyud nila ang mga tawo nagpaluyo sa illegal quarry operation sa Tamugan River, Upper Tamugan, Marilog District, Davao City nga kapin tuig na nga naga-operate. Sa gihimong imbestigasyon sa NBI, nasayran nga dunay pipila ka mga opisyal sa barangay ang gingong nalambigit sa illegal quarry operation sa lugar. Kahinumduman niya sa gilusad nga raid sa mga operatiba sa NBI sa quarry site sa Tamugan na kumpiska mga heavy equipment sama sa backhoe ug dump truck ingon man mga dokumento nga gigamit sa illegal nga operasyon. Bana-bana sa NBI 20 ngadto sa 30 ang mga trabahante nga naga-operate sa quarry sa Tamugan River, pero Trese ra ang ilang naabtan ug nadakpan. Actually, this is a big operation because this had been the headache of the City Environment and Natural Resources Office, yung DNR. Kaya one of the problems of Davao City is how to control flood. Once there is an imbalance in the acts of nature, talagang big problem yan. Sumala sa NBI, dugay na nilang gipanid-an ang illegal quarry operation sa lugar ug niadtong higayon na ra nila naaktuhan ang mga dinakpan. Sa gawas pa lang na gabantay, so mahibalaan nilang na yung mga operatiba. Nagradyo na. Tanda yun, magradyo na. So gahapon among di surprise ay katong Monday sayo kayo. Diretso na dyan, so wala nakadagan. Wala na nakig-coordinate ang NBI sa barangay sa ilang gilusad nga raid aron dili mabulabog ang ilang operasyon sa pagsikop sa mga naga-operate sa quarry nga illegal. We did not actually coordinate with the barangay officials, knowing that the first report of the Senro that there were barangay officials in cahoots with those syndicates. So we did the work on our own. We validated, we conduct surveillance, and we conduct operations on our own without any coordination with the barangay. Then actually, we don't have to coordinate. We are not compelled to coordinate with the barangays. Apil sa ginasubay sa NBI nga basin dunay sindikato nga nagapaluyo sa illegal quarry operation dili lang sa Tamugan sa Marilog District apan lakip na sa kasikbit nga probinsya sama sa Bukidnon. Makonsidera sab nga large-scale quarrying operations ang sa Tamugan River. Gihimo ang operasyon tungod sa reklamo nga nadawat sa NBI gikan sa City Environment and Natural Resources Office Consenro at tubangon sa mga nadakpan ang kasong paglapas sa Republic Act 7942 kon Philippine Mining Act of 1995 o Presidential Decree 1586 kon Philippines Environmental Impact Statement System. Nakakustudiya na sila sa NBI Custodial Facility. Gipasalig sa NBI nga maghimo sila og series of operations aron masikop ang mga nagapaluyo sa illegal quarrying sa lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.